Atong saro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Tabi lang mga kapuso tungod sensitibo ang musunod nga balita. Usa ka edaran nga lalaki ang ginapangita human ang molestya og 9 anyos nga babae sa Kabakan, Cotabato. 100,000 pesos nga reward money gihanyag sa LGU Kabakan alang sa kung kinsa man ang makatudlo sa sospek. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sa CCTV sa usa ka inn sa Kabakan, Cotabato adlong Biyernes, makita kining usa ka lalaking edaran diin dunay nagsunod nga batang babae. Gipasulod sa lalaki ang bata sa usa ka room. Taod-taod, nagdagan nga migawas ang maong bata. Gisundan kini sa lalaki. Sa laing CCTV, kita ang pagduol sa maong lalaki sa cashier ug mi-request matud pa og refund sa iyang gibayad. Sumala sa inahan, papaulit na kuno ang iyang anak gikan sa eskwelahan. Giduol ang bata sa maong lalaki aron magpatabang og bitbit sa iyang mga gamit. Apan gidala na diay niya ang bata sa usa ka inn nga duol lang sab sa panimalay sa bata. Sulod sa kwarto, kalit daw mihalok sa naong sa bata ang maong lalaki. Gituklod o gilayong midagan ang biktima. May pasangil ang maong lalaki sa cashier nga anak niya kini busa nakasulod sila. Nagtanyag karon ang LGU Kabakan og 100,000 pesos nga reward money alang sa makatudlo sa sospek. Sa karon anaa sa ginikanan ang maong bata nga gilaumang hatagan og social intervention sa MSWD. Padayon ang investigasyon sa PNP. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.